Ilongos Leyte kung diin pista ron December 28 na no. Okay, December 28 ang niya managkuta para mas tagan patagdag ng grasya guys. Bisan pa man sa kalisod mga yun gahapon tag guidance ni atong mga birhen diri sa Ilongos Leyte. Okay, nagkuta guys. Okay, mata guys yung niya Osoro na punta guys, madaw na punta sa kuan na guys Lagan ba, pero ang punta na binuang guys Laglaag no. Okay, i-off sa takay mga Osoro na punta sa lahing lugar. Okay, welcome to Ilongos Church. Mani Ilongos guys na simadali mga takay para hatagang patagdag ng grasya bisan sa kalisod atong nagian, pero di ta mawadag paglaong kay naman na di habang may buhay may pag-asang guys. Okay, welcome to Ilongos Leyte.